Katinawan sa pagtuong Katoliko. Tulumanon sa mga pangutana bahin sa relihiyon. Pagpadayag sa lahing opinyon sa pagtuo. Bayloay sa nagsumpaking interpretasyon sa talaang kasulatan. Kini ang Katinawan sa pagtuong Katoliko. Maayson may gabi. Niya kita sa atong tulumanon nga atong katinawan sa pagtuong Katoliko na ipanultihon sa kaalam non potest esse diuturnum cui non subist veritas. No reason can be lasting when truth does not rule. Way pangatarungan nga mulungtad kung wala ipasukad sa puong sa Dios. Mga puong sa tao nag-ingon sa Sirach 3:23, 24 nga ang kaugalingong opinyon sa tao nakapasalaag sa daghan. Kay opinyon gikan man sa katarungan sa tao, dili man gikan sa Dios. Mao nga nagkinahanglan kita kanunay og reflections from the Word of God, and it was a command of Jesus Christ. Juan 8:34 ningo siya, ang akong mga pinyalan, ang akong gisugo ko sa pagsangyaw, pagtudlo sa akong mga pulong. Maigso nato ning ablihan sa pagampo. Sa ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ginoong Dios lang itong amahan, pinagi sa nga ni Jesus nga imong anak among gipangayo, ang imong lamdag sa Espiritu Santo. Among gipangayo ang imong presensya, Ginoo. Kiningon ka ni saan ka, kinidili kini mo pakyason. Duha ka tawo uto nga magkatigom sa akong ngan, sa akong mga puong na ako sa inyong taliwa. Og si Jesus mingon pangayo sa akong amahan, pinagi sa akong ngalan. Kaya kung nagkanang inyong gipangayo, tukma siyang kabubuton, maayo nga pangayo, dili kamo baliparan. O ang gipangayo sa taong matarong, tagdon sa Diyos. Ang pagpangayo sa taong dautan ug makasasala, dili paminahon sa Diyos. Nasa Proverbio 15:28. Ginoo, luwasa kami sa makatalagman. Linog, baha, bagyo, sunog, mga sakit nga mananakon, mga makalilisang nga panghitabo sa kalibutan sama sa gubat sa Ukraine ug sa Russia. Daghana kayong mga taong nangamatay. Og sa Israel ug sa Hamas, daghana sa mga taong nangamatay. Among gituboy Ginoo nga among mapabsanong kahimtang nga kami dili takus mga tubang kanimo apan pinaagi sa imong pagdapit kanamo. Duol kamo kanamo, duol kamo kanako. Duol sa ta Santissima Trinidad, the Father, the Son, the Holy Spirit. Nagatuo kami Ginoo, nahigugma kami, nagalaom kami sa Santissima Trinidad. Pusalwasa kami sa tanang mga kadautan, ilabi na sa sala. Og daygon og himayaon ka kanunay, karon og sige hapon. Sa katuigan ng ulay katapusan, ug amo sang sangpit ang mahal nga Birhen Santa Maria, kay ngiyang pagampo kanimo Hesus, isip iyang anak. Dili nimo balibaran. Sa ngalan samahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Uban nato karon si Carlo Badenas, si Mado Aquino, si Ricardo Resane, nga mo nitambong ug makapadungog sa ta sa ilang mga tingog ug mga pangutana o pagpambit sa kamatuuran ato silang paminahon. Sa dili pa ato dayong social concern, mga palipay, mga pasalamat sa buluhaton nga makaayos katilingban. Social concern. Ang Talisay City, Cebu, Philippines. Ang iyang mayor, si Mayor Samsam Gulyas sa Kabatanon, ug madasigon kayo siyang buluhaton. Day 1, Day 2, o sa mga adlaw siyang pagka-mayor iyang gigamit ang iyang mga pag-ampog kusog sa pag-alagad yun sa mga katawan. Labi na siyang aksyon agad nga kadtong mga kaigsunan nato nga mawad-an sa mga gikinahanglan sa pagluwas kinabuhi sa mas mga tambal, mga resitas, mga bata, mga sikiton nga tiguwang, paliton sa aksyon agad ang medisina.
mga simbakudo na mga sunog, mga damages of properties, mga masamad o uban pang gibati sa lawas. Giandaman ni Mayor Samsam o mga pagtagad niya na siyang action agad. O niya nining panahon nga atong mga kabataan, balik na sa tunghaan ang Talisay College, panguluhan ni Dr. Rachel Bacaltos. Batanon, natasigon, o nga way bayad ang tuition fee. Lipay kayo maginikanan. Kaya ang ila magasto mo, regular ang baon o plitis mga bata. Human sa tulo, 4 ka tuig, malipayon kayong ginikanan. Labi nagkurug-kurug na sa edad o sakit. Nakoy paglaom nga muaga ka nako. Nanay mga bata nga, sayon kay makasuod og mga trabaho. Kay professionals naman. Hilak sa kalipay. O niya ang ospital, ang Talisay City Medical Center, nga gipanguluhan Dr. Agustin Agos nga, way bayad. Kung mudunggo ta dito, ma-admit way bayad ang doktor, way bayad ang tambal. Pagkadagha mga masakiton, nga mudunggo dito nga, kabus in taon. Pero muguwa nga, makalakaw na may nagpanglawas. Wa siya liliun nga utang sa ospital kay paid up sa action agad ni Mayor Samsam Gulyas. Daghang kay mga proyekto sa 22 ka barangay, ug gibuligan sa siya matod pas mayors with all humility nga kini akong gihimo di ni mahimo kunwa nga akong mga kauban. Mo niya pasabot ang iyang kapikas si Honorable Ria Aquino Gulyas, ang first district congresswoman nga daghan kay mga proyekto giapod sa niya sa unom ka mga LGUs. Mo niya mga pag-atiman sa mga nagkinahanglan mga kabus, gikatag sa niya o nakalipay kay siya sa first district sa Cebu. O usab ang atong buutan og maligdong sad mapubsanon nga Vice Mayor, Honorable Vice Mayor Chuy Fernandez Asnar, nga kanunay ni paluyog ni tapang sa mayor siya mga proyekto. Iapil na nato ang mga councilors, sila si Councilors Digol Golias, Maning Cabriana, Rudy Cabigas, Danilo Caballero, si Gail Restauro, Perdi Rabaya, Attorney Roque Bas, si Fee Ilanan, o si Lester Daan. Naghugpong ning councilors, vice mayor o ang mga konsyales o ang mayor aron madali ang mga proyekto padangat nga to sa mga barangays, whether resolutions or ordinances. Salamat kayo. Lipay ang taga-Talisay o ang mayor nakadawat og daghang mga awards. Sa nini ang yan lang natong the Seal of Good Governance, the highest award coming from the national government to the LGU nga sa pagtabang sa mga kabus, pagatiman sa mga pagkinahanglan. Maikson, salamat tao. Ako sa nalimtan ka na. Si Brad Sulping Algeri na sa San Fernando. Kanunay gyud mo atiman sa mga Catholic Faith Defenders, mananguluhan ni Brad Julius Lawas, Jerome, Tixi, o uban pa lang ang mga kaubanan dito sa San Fernando. Lipayon kayo. Salamat kayo, Brad Sulping Algeri, ang imong kapikas nga maluluyon kay kas mga nagkinahanglan diya nga mo duaw kanimo. Brad Sulping Algeri sa San Fernando. Honya mga igsuon niya naman ta sa atong hinungdanon nga importanteng atong matagad ato ning paminaw yatag nato ni Carlo Badenas. Daghang kay salamat Brad ug mayong gabi kanimo ug sa atong mga suki nga tig paminaw nini nga atong programa ang katinawan sa pagtuong Katoliko. Unya sa dili pa ko mangutana Brad greetings nako kanunay sa atong mga suki nga tig paminaw, labi na gayud ni Brad Elizar taga Bohol ug labi na ni Brad Michael Cabonilas, Brad Makong Mangyaw, uban sa imong asawa mayong pagpaminaw kanatong tanan ug kang Glenn Kimod mayong paglantaw. Ang akong pangutana Brad mahitungod ni ining bag-o lang gisaulog sa atong simbahan mga niaging adlaw kining 3 kings o 3 ka hari.
Kay doon ako nadunggan Bradsok sa mga laig tinuhuan nga ngano kuno gingan lang to natog 3 kings o tulo ka hari nga kung atong basahon ang Biblia Mateo kapitulo 2:1 ginganlan raman to sila og mga maalamon nga mga tao. Sa to pa ngano kuno ginganlan to nato og mga hari, mga maalamon raman to sila Bradsok. Wala naman daw maghisgot ang Biblia nga mga hari ba to sila. Nya ginganlan pag yun nato og tulo ka hari. Ang Biblia daw Bradsok wala man maghisgot og tulo ba to sila, upat ba to o lima. Ang gihisgotan lang dito mga tao nga mga maalamon. Ang ako pangutan na Bradsok, diin man ta ani nga information Bradsok ngano nakangantag tulo ka hari niya ginganlan pa to natog Melchor, Baltasar ug Gaspar, diin matakabaw ani Bradsok nga ang Biblia wala naman mo sulti ni ani. Paligog pati na Bradsok. Mo nang mabasa na to sa Isaiah 34:16. Ganingon ng Diyos, basaha nga akong basahon. Kaway usan ining nakulang sa iyang kauban. So, the Bible has its companion. Ang Bible doon ay kauban matod pa sa Diyos. Ug kanang usan niya kakauban sa Biblia, mo nga na to the tradition, the oral traditions. Nga naman ni sa Isaiah 59. Nga kadtong mga ginikanan sa kakaraanan. Magtudlo sa mga anak samtang sila maglingkod sa liit mamatulog o magdungan sa paglakaw padung sa kaumahan. Ang amahan sige nagbatbat sa mga pagtulonan na po kasugo sa mga kaagis, mga patriarka, mga bayani sa tinuhuan. Kato ng mga bata. Mga mabasa na to sa Isaiah 59:20. Naraingon nga ang ilang mga katiguangan nga magatudlo unya mamatay, mupulin na sad ang laing anak. Nga dako na pagtudlo sad sa mga anak. Ug hangtod magsumpay-sumpay nga wa kini katapusan. By the way, mabasa nila to sa Isaiah 59:21. Kini mo nga kung tugon uban kanila. Nagaingon si Yahweh ang Diyos. Ang akong espiritu nga naa ibabaw kaniini, ang akong mga pulong nga akong gibutang sa imong baba. Dili mo bulag gikan sa imong baba, o gikan sa baba sa imong kaliwat, o gikan sa baba sa laing kaliwatan magsumpay-sumpay. Mao ang gipamulong ni Yahweh sukad karon ug walay katapusan. Mao ni nga lang natog tradition, the oral traditions. Na mga traditions nga minumao lang pero kining mga gisgutan sa balang kasulatan sama si Isaiah 59:21 nganlan niya patriarchal tradition. 59 versikulo 21. Unya sa bagong tugon na asay gisgutan San Pablo. Sa 2 Tesalonica 2:15 matud pa niya, dawatan ninyo ngamong gitudlo pinagi sa sinulat o ang among gitudlo pinaagi sa mga pulong. Dawatan ninyo. Doon ay bisag kinsa nga musupak niini, nagasupak siya sa Dios nga nagapada kanamo. Niining maong mga kabilin nga mga pulong gikan sa mga apostoles, mga tinun-an sa mga apostoles. So, naa sa balang kasulatan. Nasa apostolic traditions, muna itong isgutan. Busa, kining atong tuho kahari akong gibasa sa Dictionary of the Bible, the old edition. Nasgutan na nga sa tuho Gaspar, Melchor, Baltasar. Gano man nga kining tuho nakahugpong man sa pagtultol sa ingno na to, natawhan ni Jesus. So, sa paagi. Matod pa sa historical background of the three pantas, three wise men. They were kings who were engaged in battles. Niya nangapildi sa las gubat. Niya presyuso makaining mga tawana. Kay wa may mga hari kaniadtong way very rigid training sa mga pagtulunan sa pinulungan, pagtulunan og kaalam sa paghukom o mga estratehiya sa gubat. Pero napildi man sila. Ang nakadaog ng mga hari, mi-offer, dili kanamo patyon mahal nga hari. Pero pasakop lang sa imong pamilya, o katong mga minahal nimong mga kasundaluhan nga gusto mo yung
mapasakop dili na mo prisuhon. Go with us. So morning tulo ka hari si Gaspar, Melchor ug Baltasar. Unya ang ilang tamdanan mga oracle, mga karaan kayong libdong nga dunot na ilan ang gitan-aw niya. Kining tulo ka mga hari, lain-lain dapit. Rabia, tulo ka dapit, tulo ka nasod. Gabasa sila sa oracle. Musubang ka itong katingalahan nga kahayag sa langit. Nga las magkaraang tawag magkumita. Sundan kay mag-irug kini o hikitan. Kaplagan ninyo ang tinuod nga hari sa mga hari. Naintriga sila. They were awaiting this news. Munang nakita nila. Busa da sila mga kining mga kamilyo, mga ginamiton nila, pipila ka mga sundalo. Nangita, nagkatagbo ni silang tulo, parehas lang tuyo. Mahuna nga, nahitukba sila sumala sa San Mateo 2:11, ang tulo ka pantas. Wise men man. Pero sa kasaysayan, tulo ka mga hari. Unya, with due respect protocol, diadto sila sa hari sa Israel, hari sa Galilea, hari sa Judea. Herodes. Jesus, hibungang Herodes, doon na di mo labaw na ko. Pero niya isulti, ako'y hari sa mga hari. Pero sa nila, pangitaan na. Huwag makita na gaya ninyo, ari ako, kay mo simba o sab ako kaniya. Mo to nga, lakaw sila, kitaan nila ang bata nga, natahom, niya ang inahan, o diya San Jose, libutan sa mga magbalantay sa karnero. Nang hapa sila, ni simba, o nang hatag sila mga gasa. Ya, ang gasa nilang ipanghatag, lain man. Mo sa gituan nga sila tuho ka mga pantas o three kings. Doon ang gasa o insinso, mira o bulawan. Bulawan kay siya hari sa mga hari. Insinso kay siya maong Diyos nga pagkasimpahon. Siyang hari nga dili mamatay. Basa man nila mga oracles. Nga usa ka prinsipis pakigdait, gamhanan. Og siya amahan nga walay katapusan. But sabot dili mamatay. So do kining simbahon. Hatala insinso, mira ug bulawan. Mira haplas nga pait. Yes, ihaplas ni sa mga masakiton. Pero mo sa ni haplas sa ihatag sa mga masakiton aron ug mamatay kani. Dili madunot. Mura gihatag nila. Pagkumanuan na sila mobalik ni Herodes, kay bawa sila nga tagtuyo. Masinahon pangis. So, wa sila mobalik. Og nagpadayon sila sa ilang pangalagad. Niya kay bungan kay ang ilang mga relikyas naa sa library sa England. Gitipigan. Sa tupat tinuod ning tawhana dili ni fiction. Kay ilang mga bukog, ilang mga relikyas, gitipigan sa famous country, England. Yan ay caption, The Three Kings. Yan sa Salmos 32, muna mibung ta kay ang gasang ipanghisgutan, ya tuluman, so muna yung ila nga sa katong gibasa na kong dictionary na nagdaog mga kasaysayan. Yes, sa Salmos, matul pa din 72, 8, 9. Magagahom usab siya gikan sa dagat ngadto sa dagat o gikan sa suba ngadto sa mga kinatumyan sa yuta. Og sila nga nagpuyo sa kamingawan. Og niyukbo sa tubangan niya. Kaya makaaway, tilap sa bug. Og ang mga hari may sigutan sa Tarsis, Kapupudan, hari sa Sila, og hari sa Siba. Nagkahatag og magasa. Tulo sad ka hari gisgutan, hari may gisgutan na sa Salmos 32, niya 9 ngadto sa 10. Og naghatag sila kasa. Og nangluhod sila tubangan kaniya. Mao ni nga mabasa sa Biblia. Mao na atong tubag sa may pangutana ni Carlo Badinas. Salamat Carlo, og balik tanimo.
Daghang salamat Brad sa pagpatinaw nimo sa akong pangutana. Unya ato ding isunod Brad usa sa atong kauban si Brad Mando Aquino. Maayong gabi Brad Mando. Maayong gabi sad kanimo Bad Carlo o kanimo Badsok ug sa tanang kapaminaw sa atong matul-anon nga programa nga ang katinawas pagtuong Katoliko. Badsok ang akong pangutana Badsok mahitungod sa katuganing kuan Badsok, katuganing duha ka tulisan Badsok. Kining wa man to makuan ni Badsok no, wa man to manganli sa balaang kasulatan no sa Biblia no nga si kuan ba to sila si Dimas Istas ba kay wa man kuan kay gitan-aw mo to nako sa kuan sa Lucas katong pagkuan ni Jesus katong gikuan sa ba gibugal-bugalan siya ba nya ang nagbugal-bugal kuan to silbing mao kuno to si Istas unya ang katong nagbadlo nga mao'y na luwas nga giingnan ni Jesus nga kuan nga karong adlaw adto kas pakaiso uban kanako wa mo to manganli Badsok nga si Dimas ba to Badsok. Maugi po na, usa na sa mga bahin sa ngalan itong tradition. Nga, there were no mention of the name of the two thieves nailed to the cross with Jesus on the day of redemptive act of Christ. Wa mapasa nga ang usa si Dimas, ang usa si Istas. Kadong usa, mabugal-bugalon kayo, o silang duha, pulos to nagbugal-bugal sa sinugdan. Si Istas, grabe, ikaw tinuod nga propita nga pinada sa langit nun magagagahom. Aber, luwasang imong kugalingon, luwasa kami. O ipanglaksian ng imong kamot, o ang mga lansang, o luwasa uban ka na kami. O ningon si Dimas, grabe ra nga isulti sa kong kaubanda. Dilita ngay musulti muluwat niya ng mga punga. Kaya kita sumasosisya, nakalapas na. Ug dagkong kalapasan. Ngayon, sibo ngay lansang tanining cross. Pero kanang tawhana, sukad sa sinugdan sa kung pagtutok kaniya may kalumo, mga mata nga nagmadapiton, maluluton nga pagdapit sa pagbago sa itong kinabuhi. Katawa lang si Istas. Muna nga si Dimas nangandoy. Ning katapusang gutling sa kamatayon, what will happen to my soul, my spirit? Ning katapusang gutlo sa kinabuhi, kay pagapatyon magin mi, sa may dagatan ako. Muna nga siya nga, nadungog raban ako sa mga magsasangyaw sa sagrada, libro sagrado. Nga si Raquel sa pagpanganak, naglisod pagpanganak, niyot nga, og niguwa ang kalagkikan kaniya namatay. Unya, si Isaac, gisgutan sab nga namatay. Miguwa ang espiritu kaniya. Muna ko siya, doon ako'y kalag. Espiritu, asa ka ni padung? Padung yung ko sa impirno. Kaya ako makasasa alaw. Pero may hangad siya nga ito ni Jesus, mitanaw siya, umiyo siya, kung tuwa ka na si mong gingharian, hinumdumi ako. Si Jesus, malulot nga mitubag kaniya. Di lang ka hinumduman ko ikaw. Kanong adlaw, dadon ko ikaw sa paraiso. Dili matukib sa kalipay ang gibati ni Dimas. Mao na iyang utlanan og mayong katapusan tungod kay naghinulsol man siya. Sa dakong paghinulsol nga buot siya nga makatilaw sa kinabuhing walay katapusan. O sa inan siya ni Jesus na kita ni Jesus sa may nulsulong kasing-kasing pagbiya sa sala o nangandoy sa pag-uban kaniya. Oje mecum in paradiso me. Today, you shall be with me in paradise. Manawa tayo mabasa nga Istas o Dimas. Balik ta ni Carlo. Daghang salamat Brad Sok sa pagpatinaw nimo sa pangutana ni Brad Mando Aquino. Unya mayong paglantaw di ay ni Brad Ilmer Garcia. Good evening sir. Naglantaw ko karon gikan sa Kinasangan, Cebu. Nya sa di pa si Ricardo Rizal ni Brad Sok ato ning basahon.
gikan ni Igan Pison. Palihog ko og pagpatin-aw ani Bradsok kining gihimo ni Pope Francis sa pagblessing sa mga same-sex couples. Unsa may atong katin-awan ani Bradsok? Ang atong gikinahanglan mo ang kamatuoran. Matod pa, when we are imbued with truth, that very truth liberate us. Kung kita masangkap sa kamatuoran, ang kamatuoran makaluwas ka nato. Kung natong bansayon. Mao na nga ang importante, maong pagpaminaw, dias pagpaminaw, makakatuntas kaalam, dias kaalam, mahimong kabayan nato sa atong pagkukum. Blessing and sacrament. Kanang blessing, panalangin gina. Ang sakramento, dili ordinaryo. Ang sakramento sa katimaan nga makita nga magahatag og grasya kanato. Gingon ni na external signs instituted by Christ that will give us grace. What is grace? Sa sinuwat ni San Pedro siyang epistola, ikaduha niyang sinuwat. 1, versikulo 3-4. The grace is the power and life of God shared by God to us. Ang grasya mong kinabuhi o gahom sa Diyos. Ngayon ipaambit ka na to. Tiyan mo na kinabuhi niya. Sa gawa sa kinabuhi. Mao ang gahom nga ihatag sa Diyos ka na to. Mo na nga na kung makatilaw ta, makadawat ta sa grasyas Ginoo, sanctified ang atong soul. Atong kalag, gibalaan, gilimpyo, o makapalangit na nato. Pero ang panalangin, dili man ang sakramento. Mabasa na to sa Genesis 48. Nga siyo si nangayog panalangin siya nga bahan. Nga si Jacob. O kung sa may panalangin ni Jacob, nga anak, nangamuyo ako sa langit nga bahan. Nga siya magauban kanimo sa imong magkalisdanan o kasakit. Kuyog siya aron magmadaugon ka. Kanunaya ang pagampo. Kanunaya ang pagsunod. Kay panalangin magauban kanimo. So what is a blessing? Blessing is not only a kind of prayer but very holy wish of the one who gives the blessing and also the recipient of blessing. Panalangin. Panalangin ang usa ka pare musuod sa simbahan kanang misa sa Domingo niya alas 8 gikan ang pare sa gawas kuyog sa mga sakristan nagdag bendita gab sablig sa bendita sa tanang mga tao kisam tong tawhana ang uban mga puutan na kayo ang uban di pa kayo ang uban baliko pagyo kayo and they are recipients of the blessing of the priests nga ang tanan nga makadawat sa panalangin makadawat sa dapit, makadawat sa pag-ila. Nga the church is concerned with them. The church desires salvation for all. Muna panalangin. Pero ang sakramento sa kasal, lahi na. Kaya kinahanglan nga ang kaslon, way kabilinggan uli tao. Dalaga, o byuda o byuda, mabayag lalaki. Nga nangandoy sa pagbugkos sa ilang kugalingon, sa pagpuyo, sa pagbansay sa gugma, ug pagtubo sa pamilya sa ilang pagpanganak. Mao nang sakramento sa kasal. Pero kanang kaslon lalaki, babae, dili na matugot ang Ginoo niya na dili na kasal. Pero iyo pugni ug ayo sa suwaya ang simbahan kon magapanalangin sa tag-sa kanato. That happens in every mass sa Misa Mayor kanang di sa alas 8. So, bendita ang pare gikas gawas. Tanan, maigo ta sa bendita. And that kind of sprinkling of holy water is not a sacrament. It bears wish and desire of the minister of God, the priest, that we will be sincere in our worship. Muna atong tubag sa pangutana ni Carlo Badinas niya, atong balik siya.
Dagang salamat Brad Sok sa pagpatinaw nimo sa pangutana gikan ni Igan Pison. Unya ato ding gisunod Brad Sok usa sa atong kauban si Brad Ricardo Rizani. Maayong gabi Brad Ricardo. May gabi sab nimo Brad Carlo, Brad Mando og sa tanang naminaw sa atong katinawan sa pagtuong Katoliko. Diri ko sa Biblia Brad Sok sa Panultihon 15:29. Maminaw ang Dios sa pag-ampo sa taong matarong, apan dili niya paminawon ang pagtagdon ang mga dautan. Sa Josue 6:17, maula may lawason ang daotang babae si Rahab kay gitaguan man niya ang mga espiya. Sa Mateo 21:31, si Jesucristo nag-ingon, sultihan ko kamo nga mga daotang babae mag-una pa kaninyo sa pagsulod sa gingharian sa Dios. Akong pangutana Brad, unsa may pasabot ani Brad na ang mga daotang babae mag-una pa man dito sa gingharian Brad? Palihog patinaw. Ako na imong gibasa Proverbio 15:28-29. Kanang ingon ang Ginoo nga ang pag-ampo sa kabuutan ug matarong maminaw ang Dios. Og di lang kay maminaw, nagandam sa tubag nga mao panalangin og grasya bang kinahanglan o lawas ng pagkinahanglan, material needs. Pero ang pag-ampo sa makasasala, dili dunggon sa Dios. Proverbio 15:28. Pero mga nga naman si Rahab katong babae nga prostitute, gisaaran man og kaluwasan. Ano nagisgot Ginoo nga dunay mga daotang babae nagbaligya silang kadungganan? Pero mag-una pa kaninyo sa kaluwasan. Ang buti pasabot sa Ginoo nga kadto si Rahab, nakahimo siya charitable practice nga dunay mga Israelites, believers of God, nga gigukod iyang gitaguan temporarily pagluwas silang kinabuhi. Ug paglabay na sa mga mananakop gusto mo patay, kitultulan niya sa daan nga magahi. Makagawas sila sa charitable work. Muna Ginoo may bugtog saan nga may panalangin mo, maabot kaniya siyang kaluwasan. Ya kadto mga daotang babaeng gisgutan sa Ginoo mag-una pa sa uban tungod kay daghang mga babae nga makadungog sa mga pulong sa Dios nga nalunang sa pagpakasa, naggapo sa bisyo, sa pagbaligya silang unod, paghigugma sa lumalabay nga butang sama sa salapi, nalimtan nila ang ilang kinabuhi, dili lunlun pagkaon, ni lunlun pagpamisti, silang manindot nga mga sinina, kundili ang saput nga puti dito sa langit, nga nagkahulugan sa atong mga maing buhat, nagkahulugan sa atong buutan ng matarong kinabuhi. Ningatandog ning mabihana, usan ini si Maria Magdalena. Nga human siya lugita gikan sa kamot sa kamatayon. Kay sakpan man siyang kakumit o adultery. Ya mo may balaod sa Leviticus nga katoy kaplagan naghimog pakighilawas. Minyo sa lain, ya mo pakigpares og lain. Kamatayon. Mo na nga danas lang nga bato kay patyo na la batuon na kining babae. Pagkagi ni Jesus ningon tong mga antigo sa tepa isag patya kay niya man ang bantugang magtutudlo. Ato po kutano. Mananihunong si Jesus umingon sila. Maestro, ikaw man ang magtutudlo, ikaw mang nahibaw sa kaalam. Nasulat man sa balaod ni Moises nga kining mabayan na pagapatyon pinagis pagbato. Usay mo'y kasulti. Niyo ko si Jesus sa bas o misuwat. Kaya gamit yung tudlo. O niya, ang mga tao na kuryoso unsa mga ding gisuwat ining tawhana. Dahil silang bato. Nahibuong lang ang mga taong uban nga nagsaksi kaya nangatagak mo lang mga bato. Ninglakaw. O ninglakaw mga tao. O si Jesus nabilin nagkurog mabay. Maestro, ikaw ba mo silot ka na ko sa kamatayon? Dili. Tindog na pasaylo na imong pagkamakasasala. O pagbag-una si mong kinabuhi. Hilag mabayas kalipay. From death to life and happiness. Forgiven. Kinsa may di malipay sa kataong napuno sa daghang kasalanan
Niya mahilwas ang iyang kalag sa makaitom sa alkitran, maputi sa masanyebe. Kadto din gitan-o sa mga tao nga mga tagak ilang bato. Kaya ningon man si Jesus, kinsa tong waysa kaninyo mo'y mo na pagbato. Susitan na nila dito sa gisuwat, ilamang tagsa-tagsa kasa. Siwa sila kaya na yun. Tandog silang tandlang. Not to condemn anyone, but be merciful to anyone and provide, help him or her the way and acceptance that every sinner is called by God for forgiveness. So mo na ang ato ikapaambit niya itong pangutana. Regalo. Dagang salamat Brad Sok sa pagpatinaw nimo sa pangutana gikan ni Brad Ricardo Rizani. Unya dunay pangutana diri Brad Sok gikan sa Bohol. Elizar Bulan Alasagas. Brad Sok, maayong gabi. Matud pa sa unang Korinto kapitulo 3 bersikulo 10. Si San Pablo magtutukod. Ya, matud pa sa mga laing sikta Brad Sok. Unsa may ikasulti nimo ani Brad Sok sa pagka magtutukod ni San Pablo? Salamat. Nasa Roma 12, nga ingon si Jesus, ako maninguha sa dili pagwalis mga dapit nga nadungga na nga ni Jesus. Salamat. Kadungog na sila sa nga ni Jesus. Salamat sa kahum sa nga ni Jesus. Nga makapukaw sa mga taong natulog ni gakus o gigakus at ni Satanas sa bisyo o kadautan. Akong tuyo mo adto ko sa dapit nga wa pa nganli si Jesus. Aron makadili ko katukod sa ubang patukuranan. So mo na sabot ni Jesus ani San Pablo niya ng pagtukod sa ato pa ang iyang pagdani sa pundok sa mga tao. Tukod na niya isip usa ka kahugpungan sa mga tao nga magasimba sa Dios, magatuo sa Dios, magalikay na sa tanang kasalanan. Kayong tanang sala giputos murag gasas Pasko ba? Nga giputos nindot kayo din. Package mao sa nang sala. Giputos sa kanindot kalami pero so niya na mo'y makahilo sa atong kalag. Makatukmod ka na to ngadto sa kamuti sa tanas nga nagandam ug kadin na pagkapos ka na to aron ulipo na taniya. Mao na sabot ni San Pablo dili kay magtukod sa relihiyon. Ingon sa tanawara matud pa San Pablo Galacia 1:13-20. Kaniadto sakop ako sa tinuhuan sa akong ginikana. Ang Judaism, Mosaic religion. We have our own disciplines. We have our own way to be saved by Yahweh. But yet, I live the religion of my father. When I joined the religion of Christ, which at the onset I persecuted them, sa sinugdan ako na silang gilutos, pero nibalik ko sa tinuhuan ni Kristo. Why? Because I know that He is the Messiah. Siyang manunubos. Ang iyang pagkamanunubos, iyang gipribahan sa katarong, kabuutan, kaputli, dili bastos, ang mga pool, limpyo, dili mga pagpakaulaw, kunili, mga puong sa kinabuhi o kalipay pagbago. And proven that Christ was risen. Gibanhaw siyang kugalingon. Mao na nga siya gyud di na ko ka puli paglain. Mao na nga do na gyud relihiyong makaluwas kay pariharatan ng relihiyon ni mingon tato si San Pablo. Nindot ta kayo mi diri sa mong religion of Moses, Mosaic religion. Pero di bali siya kay there is the truth, life, and a certainty of salvation to be in Christ's fold. Muna ito tubags pangutana, Carlo. Dagang salamat Brad Sok sa pagpatinaw nimo sa pangutana ni Brad Elizar. Unya mayong paglantaw diay ni Jesus Celestial Kanyete. Good evening Brad Sok. Salamat kanimo Brad. Unya ato dayong isunod Brad Sok. Doon na siya follow up nga pangutana si Brad Mando Aquino. Mayong gabi pag-usab Brad Mando. Salamat Brad Carlo o kanimo Brad Sok sa ikaduhang pangutana. Badsok ang akong pangutana badsok mahitungod ining kuan kani bang sakramento nga kuan badsok ba kani bang
sakramento sa kasal badsok ba. Kani bang usa ka kuan badsok ba magtiayon badsok ba nga na biyuda ba o lalaki na biyudo ba. Kung paralit badsok o usa kanila badsok ba kuan ba babae ba lalaki ba og mangita sila lain kuan badsok. Lain ba na lain bang asawa badsok ba. Unya badsok pangutana badsok og magpakasal sila og pag-usab badsok sa lain lang kuan kay gipulihan man ang katong unang kuan nila katong minahal sa kuan nila sa kinabuhi nga namatay na og magpakasal sila pag-usab badsok kuan kanang makasal gyapon na badsok kay kanang sakramento sa kuan kasal sagrado man badsok makasal gyapon sila ana badsok. Kinahanglan nga magpakasal way kabilinggan. Kung siya byudo, wa na asawa, namatay na, ya maminyo pa siya dalaga, way kakulian, uminyo pa siya byuda nga namatay na sa dambana, ya pulo sila nagpuyo sa kinabuhi sa pagkakristohanon. Ngayon, og takos nga mabugkos sila pag-usab. So sa kapanalangin, dili kapanalangin, sakramento nga magahiyo sa kanila alang sa bagong kinabuhi. Dili na sa ingon San Pablo, si Kristo sa ingon kon mamatay na ang kapikas, may kagawasan ka na sa pagminyo. Pero provided, nga kung ikaw byudo, kinanglan nga imong pag-asawa, dili ka ng minyo, dili sa kasal ang pari, ana. Kinanglan doon na by byuda o daga, ngaway kabilinggan, magkasal sila. Karo ba dinas? Dagang salamat Bradsok sa pagpatinaw nimo sa pangutana gikan ni Brad Mando Aquino. Unya ato ding isunod pag-usab Bradsok si Brad Ricardo Rizani. Mayong gabi pag-usab Brad Ricardo. May gabi pag-usab Brad Carlo, Brad Sok ug sa tanang naminaw sa tong katinawan sa pagtuong Katoliko. Diri ko sa Biblia gyapon Brad Sok sa Juan 17:3. Og kini maong kinabuhi dayon nga mao ang muila kanato nga mao ang bugtong nga matuod nga Dios og kang Hesukristo nga imong gipadala. Mo ni mga teksto na gamiton sa mga Iglesia ng Kristo Brad Sok na usa ra jud kuno Dios Brad. Kay bugtong ra may giingon diri Brad, wa man jud kuno niingon na tulo ba o duha. Akong pangutana ni Brad, unsa man ni katinuod Brad ilang pangangko na kuan usa ra jud kuno ang Dios Brad, mao kuno ang Dios niya si Kristo pinadala. Paliw ko nagpatinaw Brad Sok. Sa mga pong ni Kristo San Juan 17:3, ilaho sa 5, nga matod pa niya, mao kining kinabuhing walay katapusan, nga makaila sila kanimo o Dios, langitong Amahan, ang bugtong nga Dios, ug kaniya ang imong gisugo nga mao si Kristo. So kanang bugtong nga Dios gihiusa so sa kakahimtang nga doon na pa'y kauban. 1 Juan 5:7-8. There are three that bear record in heaven: the Father, Yahweh, the Son, Jesus, and the Holy Spirit. These three are one. Kining tutulo usa. Santiago 2:19, kung mutuo ka nga usara ang Dios, sakto na yung pagtuo. So dili na to ka Dios usara. Sama sa adlaw, usara man na gyud kabuk adlaw, nay kahayag, nay kainit, nay kulor, pero usara gyud ka adlaw. One Son is UN. Mao sad ang Dios usara. Ang Amahan Dios, ang Anak Dios, ang Espiritu Santo Dios, dili sila to ka Dios usara. Nasa San Juan 18:16 o 18:6 mingo si San Pablo, nagatuo kita sa Amahan, siya Dios. Yan ito umasad si San Pablo og iyang makauban ni Jesucristo, kay nagpaabot kita sa bulahan nga paglaom, pagpadayag sa atong dakong Dios ug mangluluwas nga mao si Kristo. Tito 2:13. Sa buhat 5:4-5 mingon San Pedro, Ananias, Sapphira, namakak mo sa Espiritu Santo ug kanang inyong gibakakan nga mong Espiritu Santo dili na tao, Dios na. So gisgutan ang Amahan Dios, si Jesus Dios, ang Espiritu Santo Dios, pero di man ito. Doon natin Pacific Ocean, Indian Ocean, China Ocean. Dagko kayo mga oceans. Tulo ka mga boundaries nga dagko kayo. Pero usara gyud ka dagat.
Di ta kaingon nga tu kadagat, sara kadagat. Mao na si Kristo mingon nga siya Dios. Sa 2 Pedro 2, ningon nga si Kristo dili bakakon. Ningon si Kristo, ako ang Alpha ug Omega. Ako si Jesus. Pinadayag 22, 13-14. Ako si Jesus ang Alpha ug Omega. Makamando ko sa mga anghel. Ya sa Revelation, pinadayag 21, 6 ug 7, mingon si Jesus nga, ako ang Alpha ug Omega. Ag kadtong mananaog akong purong-purungan ug hatagan ko siya sa tubig sa kinabuhi. Nga mutubod kaniya sa walay katapusan, kadtong mananaog. Siya, mahimong akong anak. Ako, maong iyang Diyos. Ako, mahimong iyang Diyos. Admitted by Christ that He is God. Ako, maong inyong Diyos. Yang Espiritu Santo Diyos. Di man itutuo ka Diyos. Usara. Muna, di ta kaingon nga, three gods. Muna pangingon ni Jesus, mauning kinabuhing walay katapusan. Nga makaila sila kanimo amahan. O kaniya ang imong gisugo. Mo si Kristo sa ito pa si Yahweh o si Kristo o ang Espiritu Santo tulo pero usara. There are three that bear record in heaven, the Father, the Son, and the Holy Spirit. And these three are one. Kining tutulo usara. Mao na nga usara ang Dios. Diya kay Kristo Dios man na. Unsa may gipurong-purong nga kinaiya diya kaniya. Nga kining kinabuhi pagkahimtang ni Kristo gisambulak sa Ginoo so sa ka dakong kasa kay siya si Kristo Dios. Misulob sa dagway sa tao, Dios ug tao nga matuod. Tinuod nga Dios ug tinuod sa nga tao. Kung siya tinuod nga Dios si Kristo, unsa may ang kahimtang? Espiritu ug dili mamatay. Nas Biblia na San Juan 4:24, God is spirit. The spirit cannot die. Kaalam 3:1. Si Kristo Diyos. O kay Diyos man di na siya mamatay. Way usa nga mangahas bisan pa ang kalantip o kagamanan siya pagpatay ni Jesus nga Diyos. No. May mga tao hinoon matud pa nga sila mibiya sa himaya sa Diyos nga dili mamatay. Mibiya sila sa himaya, sa Diyos nga di mamatay, ilang giguyod kini, ngadto sa kahimtang, ingons mananap nga mamatay. Kinsa man ni? Dili ta mo apirli ni? Kaya that is a tremendous contradiction of the Bible. And who can really stand to defy the Word of God? None. Kinsa man kanato makabarug aron pagsukol sa pulong sa Diyos. Wala. San Juan 8:47, ningon Ginoo, ang mga ako mautong nagtuman sa akong mga pulong. Ug katong dili ako, makaako na sila pag salikway kanako. Tay pa. Ang Diyos mamatay? Ang Diyos mamatay? Ang Diyos mamatay? Hub 34:14-15. Hub kapitulo 34 bersikulo 14-15. Kung namatay ang Diyos, patay tang tanan. Wa man lagi ta mamatay pagkamatay ni Kristo. Kay mao manay pahayag sa mga nag-ingon nga ang Diyos namatay. Pagkamatay ni Kristo sa krus, namatay sa ang iyang pagka-Diyos? No. Godhead is no subject to death. Nasa Teaching Catholic Dogma, page 155, page 175. Jesus is our God, consubstantial of the Father, and He cannot die. And Jesus is consubstantial with His mother. As man, He can die. Giklaro man na. Ganong gisiyo na to ang kamatuuran. What is the virtue? What is the advantage? What are the fruits of teaching that Jesus died? Kaya di ko na siya makatubos kung wa sa mamatay ang Diyos. Di na tinuod. Sa teaching of the Catholic Church, Fundamentals Catholic Dogma, the Godhead of Christ permeates the human nature of Christ. When Christ suffered and died as man, His being God is present
in that humanity of man. And therefore, that kind of death of man with the presence of Godhead, that is so powerful to redeem us. Ngunit tinuon matod pa sa fundamentals Catholic dogma nga ang pagka-Diyos ni Kristo mituhop sa iyang kinaiyas pagkatao. Ug samtang gilansang si Kristo sa iyang pagkatao, diha ang iyang pagka-Diyos. Ug kay diha man iyang pagka-Diyos, siya mitimpla sa langit nung gahom gikasamahan ug iyang gahom nga makatubos ang presensya siyang pagkatao kay diha man ang iyang pagka-Diyos. That is the fundamentals of Catholic dogma. Dugma na. Di ta makalayas, di ta makahimo pagsupak nga God died literal. Di ba magkagunsi literal? Matud pa sa nagtudlo ana. Ang literal tinuod yung namatay. Ang literal nawad-an yung ginhawa. Ang literal dili tumutumo, dili patay-patay, tinuod yung namatay. No, sir, please, do not do it. Those who teach that God died literally do not really know what is the meaning of death. Death is mutability. Change from life to non-life. May tabo na sa Ginoo nga change from life to non-life? No. Because Jesus has the absolute immutability. Unsa kuno sa fundamentals Catholic dogma? Si Kristo nagahupot. Si Kristo Jesus nga Dios nagahupot sa kahimtang sa pagka-absoluto nga di mausap. Absolute immutability. Unsa nang immutability? Kausaban. From life to death, that is mutability. And God is not subject to that. That is tremendous kind of defiance of the Word of God in the dogma. What is God? God is our absolute, the greatest Father, Creator, who is a Spirit. Likewise, the Son is eternal, who is a Spirit. Likewise, the Holy Spirit is eternal. And these three, sa Fundamentals Catholic Dogma, Teaching of the Catholic Church, page 91. Ang tulo ka persona, ang Amahan, ang Anak, Espiritu Santo, usara ka Diyos. Ang tulo ka persona, ang Amahan, ang Anak, ug Espiritu Santo, usara ka Diyos. Ug sila nagapuyo sa eternal life. Kining tulo ka persona, eternal life. Unsa man eternal life? Kinabuhi ang walay katapusan. Patyo na nimo nga kinabuhi ng walay katapusan. How dare we should try to distinguish. Sa Sirach 3:24 nagingon nga ang personal opinion daghan nga salaag, daghan nga wala sa personal opinion matud pas Ginoo kay wa sila makahila hibaw sa gahom sa kasulatan. San Mateo 22:29. So di mo do balik ko nato nga kung tinuod na ang Diyos na patay tag tanan oy. That very death started on the death of the Jesus on the cross as man. Kay patay man ang Diyos. Kaya namatay ang Diyos dahil ilansang si Jesus, patay man ang Diyos, patay tang tanan. Di man na mamakag Biblia. Hub 34:14. Kung namatay ang Diyos, kung mamatay ang Diyos, patay tang tanan. Lakip ang tao, hanaw sa kalibutan. Wa mo lagi tamahanaw. So that is assumption. That is personal opinion. And that very personal opinion is against the power of the dogma, the power of God, the power of the Word of God. Iyon ang ginuoro ba? Ayaw itudlo ang sayop, may tungod ka na ako. Do not teach error pertaining me. Do not teach error pertaining me. Wisdom chapter 14, versikulo 30. Daghang salamat Brad Sok. Unya dun ay pangutana diri Brad Sok. Ato na ning basahon. Uy maayo din paglantaw ni Sister Evelyn Obligado. Good evening Brad Sok and company. Matod pa diri Brad Sok. Good evening. Mangutana lang ko. Diha sa Lucas kapitulo 11 bersikulo 27-28 nganong gidinay man ni Hesukristo nga ang iyang inahan bulahan
Sukwahi man ni sa awit 6:9, Lucas 1:48 ug sa Lucas 1:42. Palihog kog pagpatinaw ani Bradsok. Salamat. May kinang pangutana, Carlo. Kaya diha magoy si Jesus nagkuyog sa mga tinunan uban sa pagpanudlo. Nya kalit dunay niyungong ni Jesus, Maestro, ni ang imong inahan ug ang imong mga igsuon. Ug si Jesus gusto mo tudlo og message kinsa ba ang akong inahan, igsuon. Sila kadtong naminaw sa kong mga pulong o nagabuhat niya na. Sila akong inahan, akong igsuon, akong amahan. Sila nga nagabuhat sa kabubuton sa akong amahan. Sila akong igsuon. So the message was so tremendous. Pero huwa na mag-deny nga si Jesus mi talikod siyang inahan. Ngani iyang gi-exalt ang iyang inahan. Gi-exalt niya, gibayaw niya. Kaya ningon nga na, nakwa naman sila bino. Babae, sa may labot na ito na wa pa mabot akong panahon. Babae pa gingan niya sa inahan. Si labot na ito na bisita mo lang ta. Wa pa mabot akong panahon. Wag yun masilo, umungiyaw ang naong ni Santa Maria. kung basaho nato in context. Kaya ningon ba na si Santa Maria, dong mga sulugon, unsa gani isugos kong anak, tumana na. Tanawara, pag human kong sulti ni Santa Maria niya na, sugo de Jesus. Kanangunom katadyaw nga basiyo, puna nagtubig dadangari. Ugihimo niyang bino. Nganong ginganlan iyang inahan og babae, tungod sa Genesis 3:15. Kaya dunay babae nga moaway sa yawa. Ang yawa mo pahit, sakiting sa babae, o ang babae mo dugmok sa ulo si yawa. Kinsa man ang mabayhana, dili si iba. Ang sabot ni si Santa Maria, nga nagahampin o nagpuyok ang Jesus nga naa siyang kalag. Kadugmok si yawa because of the power of Christ. Manang babae may gigamit ni Yahweh niya itong panahon na. Manang gigamit ni Jesus ang babae. Aron marikul sa mga tao nga diri sa woman, beloved by the Father, beloved by the Son, because she is chosen to be the vessel of the Son of God. Ang kaalam nga mo si Kristo dili mo puyo sa kalag ug lawas nga mahugaw. So si Maria limpyo gyud. Di man mo puyo si Jesus sa kalag nga makasasala ug lawas nga mahugaw. Muna itong tubag sa pagkuntana, Carlo Badenas. Dagang salamat Bradsok, unya greetings nato Bradsok nga naglantaw nato karon si Ninia Billy Abrao Hatupat. Salamat sister sa imong paglantaw sa amo ang programa. Unya Bradsok, gamay na lang atong oras, atong kuhaon ang imong mensahe Bradsok. Atong mensahe maong mga pagpasalamat sa mga igsoon natong naminaw. Maminaw gay mo ay alam mo pag tagad sa akong akong nagsulti. Tagda ang akong gisulti kay gikan na sa Biblia. Once you listen to the Word of God, you listen to Jesus Christ. San Juan 3:34. Nga akong mga pinilan, nga akong sinugo, magkawali sa pulong sa Diyos. Ug ang pulong sa Diyos kamatuoran, matud pa ni Kristo. San Juan 8:21-22. So let us turn our life to the truth. Doon naman ko yung nadunggan ko nga, the divine person of Christ died? No, sir. No, Brad. The divine person is eternal. Nasa Teaching of the Catholic Church, page 428. Christ is eternal. No beginning and no end. No death. Do you dare to say that the divine person of Christ died? Where can you find that in the Bible? Where can you find that in the dogma? God died literal. Giang ko na sa libro nila. God died literal. Words that cannot be found in the Bible. So there is no certainty of that. It could be but against contradicting the Word of God because God is forever. Asa mabasa? Nasa Hebreo 7:24. Si Kristo buhi sa kanunay. Buhi siya kanunay. Kay buhi man kanunay iyang pagkapari. Hebreo 7:24. Og sa 1:19
Timoteo 1:17, ikaw o Diyos, buhi. Ikaw o Diyos, Espiritu. Ikaw o Diyos, dili mamatay. Where can we find contradictory words? Ikaw o Diyos mamatay. Ikaw o Diyos mamatay. Nothing. You cannot find that. We cannot invent something contradictory to the holy word of God. Pasalamatan ni Dudong Lope, si Dudong Lapi, Bradsok, Oh. ug sa atong mga Dudong Lapi. ug sa atong mga manager Bradsok, Julius Kaputulan, Kaputulan, ug sa atong mga manager Bradsok, si Father Filmar Phil. Phil, ug sa atong kauban Bradsok, si Brad Ricardo Rizani, ug si Brad Mando Aquino, ug si ug kadimusa, oh, Carlo. Carlo Badinas, Badinas. ug sa ato ang kauban sa Bradsok, si Brad Nick Fernandez. Yes, Bradsok. salamat kayo. Ang Diyos magapanalangin nato. Tagbo ta pohon. Basta niya ning tulo na ko kakauban paghang kay mga pangutana nga mga makapaikag sa pagpamino sa mga tao. Pero atong tabagon nga dili ta magtitiyo, dili ta mag personal opinion, ha? Sirach 3:23-24, ayaw pagdawat sa personal opinion. Kaysa pagdawat ni mo niya na mo na hinungdan sa pagpakasalaag sa mga tao. Do not forget you are naghimot ang pagpasalaag sa mga tao. Peligro kayo na. Kadtong nagapasalaag sa mga tao, nagatukmon sa dapit nga dili angay niya nga tuwan. We must abide by the dogma of the church. The dogma of the church are infallible because no dogma which is not founded upon the Holy Scripture. Ngayon, salamat kayo ang Diyos magapanalangin nato. Tagbo ta po ning atong tulumanon, katinawan sa pagtuong Katoliko.